Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, anihan kita karon sa ikaunom nga Domingo sa ordinaryong panahon. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaloy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Oh
Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin, diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron, ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi ka namo. Kini among gipangayo pinagi sa imong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog ariwan kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta o kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo katong bisan unsa nga imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Nagatuman sa balaod sa Ginoo. Sila kan sang paagi, walay kasaway, nga nagalaka diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Nagsugo ka na tumanon pagkayo, ang imong mga sugo. Inauton ta nga malig-on ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Kaluy ang imong sulugoon, aron mabuhi ako ug mag-amping sa imong mga pulong. Hablihi
ang akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Tudloi ako, O Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagai ako kinaadman, aron akong tumanon ang imong mga sugo. Ug ampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Miadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong. Apan dili kinaadman nga iya kining kalibutana. Ni sa mga nagmando ni ining kalibutana, kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo mao, ang tinagong kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pa himua ang kalibutan, ug walay pangulo ni ining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kun nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinoon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug manungog sa tawo, ang wala gayud palandunga sa tawo nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunaunaa nga may aniya ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako mianhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Aron ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao, dadon ngadto sa maghuhukom o sa maghinganlag kuwanggol sa isig katao, taralon ngadto sa labing hukmanan, og bisan kinsa ang muingon nga buang sa iyang isig katao, malagmit nga miaagom sa kalayo sa emperno. Busa inigdala nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, og didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imo isig katao, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katao og pakiguli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo og dadon ka niya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalog ka sa bilangguan ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, ayaw pagpanapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babae uban sa laraw nga hunahuna sa pagpanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kay sa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ka ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makibulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang nakaangin sa iyang asawa pagpanapaw, kung ang asawa magminyo pag-usab og mga asawa kini makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo sa giingon sa atong mga katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kung dili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, og sa yuta ni ang yuta, kay ang yuta mao ang tubanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halandong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi og makapaitom sa usa ka lugas sa buhok.
ing na lamang oo o dili kay kung may mukapin pa niini kini gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kumusta ang inyong celebration sa February 14? Okay kaayo. Siguro ang uban karon pa mag-celebrate. Daghang kong nakita sa post sa Facebook about love. O usa ni ini ang post sa kani usa ka seminarista matud pa niya sa iyang pagpanguyab sa iyang uyab, iyang gigamit ang mga pulong ni San Agustin. My heart is restless until it rests in thee. Sa binisaya pa, ang akong kasing-kasing dili mahimutang hangtod mahimutang kini kanimo. Diha-diha gitubag siya sa iyang gipanguyaban. Matud pa usab sa laing post sa Facebook, ang February 14 para sa mga legal, ang February 15 alang sa mga extra, sa mga kabit. Tinuod dili. Ayaw in town himua kay karon human ra ba sa February 14 basi para sa mga extra kini. Laing post sa Facebook, religious na ni mga kaigsunan. Tinuod adunay gihisgutan nga bahin sa gugma apan usa niini amay tungod sa commandment of love nga nagsugod sa paghigugma sa ubang mga tao ug sa atong kaugalingon. Ang pangutana, natuman ba nato kining balaod? Mga kaigsunan, karon ikaunom nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang Ebanghelyo naghisgot may tungod sa mga balaod o paagi kung unsa pagtan-aw paglawman ang mga balaod base sa gisaysay ni San Mateo. Ang Ebanghelyo kabahin sa sermon ni Jesus dito sa kabungturan dinha sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa ako nang giingon, ang Ebanghelyo unang bahin nagpahinumdum sa ka-importante sa balaod. Ang ikaduhang bahin naghisgot sa pagpalawom sa pagtan-aw sa balaod. Dinhay upat ka ehemplo kung unsa paagi sa pagpalawom. Una, balaod sa dili pagpatay. Ikaduha, balaod mahitungod sa pagpanapaw. Ikatulo, balaod mahitungod sa pakigbulag. Ug sa katapusan, mahitungod sa pagpanaad. Mga kaigsuonan sa atong pamalandong, tuguti ako sa pagtan-aw ni ining duha kabahin sa Ebanghelyo. Una, ang pagtuman sa balaod. Ikaduha, ang pagpalawom sa atong pagsabot sa balaod. Una, ang pagtuman sa balaod. Sa Ebanghelyo atong nadungog, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Klaro mga kaigsuonan, ang pulong naghisgot may tungod sa dili pagtuman o pagtuman sa balaod. Ang dili nagtuman sa balaod, iwit sa gingharian sa langit. Ang nagtuman sa sugo, dako dinha sa gingharian sa langit. Klaro kaayo ang pagkamahinungdanon sa pagsunod sa balaod, fulfilling the law. Si Jesus miingon, ayaw paghuna-huna nga mianhi akon
ako aron sa pagsalikway sa balaod, mianhi ako aron sa paghatag sa hustong kahulugan. Sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, sa atong katilingban, aduna gayoy balaod. Kay ngano man ang purpose sa balaod o constitutions o statutes mihatag og kahapsay sa atong pagpuyo sa panimalay, sa katilingban, sa eskwelahan ug sa atong nasod. Hinungdan importante ang balaod aron adunay kahapsay sa komunidad. Unsa may balaod dinha sa inyong panimalay o mga policy sa eskwelahan o sa katilingban o constitution sa atong nasod. O usab ang pangutana, kumusta man ang atong pagsunod ni ining mga balaod. Muhatag ako og ehemplo, klaro nga ehemplo, ang balaod sa traffic rules. Stop og go, red and green lights. Kumusta man ang pagsunod nato ni ining simple nga balaod sa traffic rules. Usahay ra ba kung madakpan ang among driver, sagad kaagad rason na ay misa si Padre. Gamiton ang pari. Mga kaigsuunan, kumusta ang atong pagsunod sa balaod? Aduna usay balaod sa pedestrian lane. Kumusta ang imong pagsunod niini? Usahay sa kulon kaniadto daghang madakpan kay nag-jaywalking. Walay pulis, labang dayon. Mga kaigsunan, adunay pedestrian lane apan ang mga driver dinhi sa Pilipinas murag wala kay baw kung unsay pedestrian lane kay grabe mo padagan. Sa akong pag-adto sa laing nasod dinhay pedestrian lane, naglingi-lingi pa ko. Kay sa akong eksperyensya din sa Pilipinas, grabe ang mga driver murag wa kaila kung unsa ang pedestrian lane. Apan didto bisag nagpiyong pa ka kung pedestrian lane, muhunong gyud ang driver. Simpleng traffic rules sa kadalanan. I do not know, siguro pipila kaninyo nag-drive man, kumusta ang pagsunod ni ining simple nga traffic rules, traffic lights, pedestrian lane. Usahay makapangutana ta, nganong lisod man ang pagtuman sa balaod? Matod pa sa Salmo karon, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Hinaot mga kaigsunan ay simple nga traffic rules, pedestrian lane atong sundon. Stop, go, pedestrian lane. Ang mga sakyanan tagaig-higayon nga moagi ang mga tao kay pedestrian lane man kana. Simple gyud kaayo. Pero dini magpanagana ka paglabang kong pedestrian lane. Lisod pagtuman sa balaod. Ikaduha nga punto mga kaigsuunan, upat ka ehemplo aron sa pagpalawom sa pagsunod sa balaod. Sa Ebanghelyo una atong nadungog, giingnan kamo ayaw pagpatay, apan sultihan ko kamo ang masuko dadon ngadto sa maghuhukom. Ikaduha, nakadungog kamo giingnan kaniadto ayaw pagpanapaw, apan sultihan ko kamo karon ang mutan-aw sa usa ka babay uban sa laraw nga naghunauna og pagpanapaw nakapanapaw na. Ikatulo, giingon usab kaniadto ang makigbulag, apan karon sultihan ko kamo mahitungod sa pagluib. Katapusan, nakadungog kamo giingon sa atong mga katigulangan ayaw pagpanumpa, apan sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa.
ayaw pakyasa ang panaad, apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud pagpanumpa. Mga kaigsuonan, niining upat ka ehemplo sa atong ebanghelyo, klaro nga adunay pattern. Unsa man ang pattern? Ang pattern, unang statement, giingnan kamo, kaniadto inyong nadungog, ang mga katigulangan nagsulti. Mauna ang first praise. Apan ang ikaduhang statement, apan karon sultihan ko kamo. Klaro kaayo ang shift, mga kaigsuunan. Pattern sa balaod ug unsay hinungdan sa balaod. Pattern between the law and the root cause of that law. Pananglitan, ang balaod sa ayaw pagpatay, unsa man ang root cause, ang anger. Baoy gihisgutan dinhi, ang balaod sa ayaw pagpatay, ang pinakahinungdan sa pagpatay, mga kaigsoon, mao ang kasuko. Aron malikayan ang pagpatay, tan-aw nato unsa gayud ang hinungdan niini, mga mao ang pagkasuko. Pangutana, how are you in your anger management? Klaro dinhi sa ebanghelyo, nihatag og klarong mga examples. Ang nitawag og buang sa iyang isig katao, those are expressions of anger. Tinuod, mga kaigsunan, ang pagkasuko, human emotion. Normal malang siguro masuko ang tao. Apan, matod pa sa laing bahin sa ebanghelyo, if you are angry, let it be without sin. Klaro, kung ikaw masuko, kinahanglan dili ka makasala. Gani laing pagtulunan usab, kinahanglan dili ka makatulog nga aduna pay kasuko sa imong kasing-kasing. Balaod sa pagpatay, tan-aw nato unsa ang root cause nga mao ang kasuko. Laing ehemplo, ang pagpanapaw, balaod may tungod sa dili pagpanapaw. Unsa may root cause ni ini? Matod pa si ebanghelyo, kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa laraw sa paghuna-huna sa pagpanapaw, nakapanapaw na. Klaro, mga kaigsunan, nga ang root ko sa pagpanapaw, ang paghuna-huna nga makapanapaw ka ni anang babayhana. Ang motivation, ang desire nimo nga maangkon o makapanapaw ka ni anang tao. Klaro, mga kaigsuunan, usahay dili nato ikalimot, ma-attract banta sa tao, babae o lalaki, ma-attracta. Apan ang pangutana, kung ikaw minyo, right pa ba nga maka-enter ka og relationship ni anang tao nga murag na-attract ka? Pangutana, you have to ask also your identity. Normal man nga adunay attraction, pero go back now to your identity. Kung pare ka, na-attract ka, lawful ba? Dili, kay aduna man kay commitment. The same with marriage persons. Nan klaro kaayo tan-aw nato ang atong desire, ang atong motivation, and some lustful desire. Apan, para malikayan ang problema sa pagpanapaw, try to check the root cause. Nga mao ang desire, lustful desire. Mga kaigsunan, sa atong pagtubag, pagsunod sa mga balaod, kinahanglan tan-aw nato ang root cause. Kay usahay, yes, we are law-abiding, apan ang root cause ni ini wala nato natagad, wala nato natanaw. Sama sa pagtambal sa mga ubang sakit, usahay ang natambal nato ang symptoms lang, wala ang root cause ni anang sakit. Ang ebanghelyo nagpahinumdum kanato sa pagtan-aw sa root cause sa mga balaod, aron dili kita makasala, aron likayan ang kahigayunan gayon sa pagpakasala. Sa pagpadayon ng Santos nga misa,
magampo kita aron mutubo kita sa aton spiritual nga kinabuhi. Gani karong Merkulis, sugdan na nato ang atong panaw ngadto sa Kalbaryo. Merkulis na sa Badlis karong Merkulis. Sugod na pagpanaw sa pagpalawom sa kinabuhing Kristohanon. Apan karong Dominguha, gipahinumduman kita nga mupanaw kita sa kinabuhing spiritual sa pagkamahigugmaon, gawasnon og responsable nga pagsunod sa balaod. Labi na ang balaod sa gugma nga gitudlo ni Jesus. Amen. Hinaot paunta. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga mga gawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaon siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. tungod kanato gilang sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya aron nga iyaw, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga mayatay, ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga tay ug sa kinabuhi nga maabot sa kinabuhi. Amen. Nagkatigom kita isip matuong katilingban aron pagsaulog sa dili mapakyas nga gugma sa kaluoy sa Dios. Diya sa pagampo moduol kita kaniya moingon kita, mapuangurong amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Mapuangurong amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magiya sa mga matuuhon, pinaagi sa panig-ingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan. Mag-ampo kita. Mapuangurong amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sila kansang mga kasing-kasing, mipilig in hostisya ug naglupig sa uban, kabigon sa Dios, aron pilion na nila ang kinabuhi ug ang gugma. Mag-ampo kita. Mapuangurong amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinun-an. Mag-ampo kita. Mapuangurong amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nagmasakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, lig-unon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim. Mag-ampo kita. Mapuangurong amahan patalinghugi ang among pangamuyo. Nga imong tangisipon nga daktakos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Mapuangurong amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso
o pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita. Mapuangurong amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mihalin na makaangkon sa pahulayng dayon didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Mapuangurong amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Dios among amahan, nangamuyo kami nga imong dunggon ang mga pagampo nga among gidalangan na kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mga lagad kami kanimo uban mapasalamatong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo magbagong ta kanamo kining halad, og himoa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli kanimo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ubo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos diri ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalang kaninyo og alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, mga madre, ug sa tibuok katawhan nga nagkapundo karon. Hinumdumi usab among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa among amahan nga si San Agustin, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos.
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoo Kristo na iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natay kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig suunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon, nga tugob sa katamis nga langit nun, nangamuyo kami, nga higugmao namo kanunay ang kalanon, nga si tinuoray maoy maghatag kanamo kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.